93.5 Marian FM. Hilmusnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Barangay Uwak sa unang mga katuigan sa sugod nga pag-okupar sa mga katsila dinhi sa lungsod sa Ilongos, gisugdan nila ang pagmapa sa dapit nga ilang giokupahan. Usa ang Barangay Uwak sa ilang gisusi sa maong panahon. Usa ka grupo sa mga katsila ang niabot sa lungsod sa Ilongos nga sakay sa usa ka sakayan sa dagat og nidunggo sila sa lapyahan. Ilang nakita ang dandan nga gituuhang agianan sa mga nitibo nga nagpuyo sa naasoy nga dapit. Ilang gisubay ang maong foot trail o gisuwayan nila sa paglibot ang lugar. Giingon nga udtong tutok ngadtong panahona sa dihang nikanaog ang makasila sa ilang sakayan sa dagat o sa ilang pagsubay-subay sa foot trail sa pag-aninaw nila sa mga nitibo nga nanimuyo sa dapit nga ilang naabtan sila og hapon. Ilang nahimamat ang pipila ka mga nitibo nga mga hilngos nun. Apan gumikan sa wa nila pagsinabtanay tungod sa managlahi ang ilang mga pinulungan. Matud pa nga nisugod na og kilom-kilom nitong panahona og kalit lang nga nagkiros-kiros ang mga nitibo nga ilang gikahinabi og kalit kining nilakaw. Sa ilang kahadlok nga maabtan sila sa kangit-ngit og mupauli na sila sa ilang mga panimay. Apan atol sa pagdinali-dali sa mga nitibo og lakaw, ilang natandog ang usa ka punuan sa kahoy og diin kahit lang usab nga nialibwag ang baga nga grupo sa mga langgam nga itom nga sa ilang paghulagway daw sa nitabon sa nahibilin nga kahayag sa adlaw nga niresulta sa pagniob sa ilang nahimutangan. Gumikan sa kabaga sa grupo sa mga langgam nga itom. Nagapangutana ang mga katsila o unsa man kadtong mga mananapa nga perting kabaga man ang ilang duot ni bangil sa sidlak sa adlaw. Ang mga nitibo bisan tuod og wa sila makasabot sa gipanulti sa mga katsila, nagtuo sila nga ang mga langgam ang buot nga pasabot nini gumikan sa pagtudlo nila sa mga langgam nga nihaong sa kalangitan sa ilang tungod. Ang mga nitibo nitubag nga mga uwak, langgam nga uwak og nitando ang mga katsila. Sa paglabay sa pipila ka tuig, sa dihang gisugdan na sa mga katsila ang paghingan sa nakadaiyang mga lugar dinhi sa lungsod sa Ilongos nga ilang lang nasuhid, ilang gipatik sa ilang mga record nga ang maong lugar ginganlan og uwak. Gumikan silang nakita kaniadto nga perteng bagaa sa langgam nga itom. Sa pagkakaron, ang mga lumulupyo sa Barangay Uwak ang malinaon nga nanimuyo sa ilang baryo og diin ang sagad kanila ang nangidabuhi sa pagpanagat o pagtikad sa umahan o agrikultura. Sa kasamtangan, ni barog nga leader sa Barangay Uwak, mao ang aktibo nga kapitan nga si Barangay Kapitan Marites Talamo. Mga mayor nga hamubo lamang ang panahon sa katungdanan o limitado lamang ang napating sa kasaysayan labot sa ilang mga gama sa lungsod sa Ilongos gumikan sa nakadaiyang mga sirkunstansya atol sa ilang panahon. Kapitan Pedro Indong Flordelis, nataon niya tong 1870 dinhi sa lungsod sa Ilongos og di naminyo siya ngadto ni Praxedis Rehis og di nakabaton sila og 7 ka mga anak. Sigon sa limitado lamang nga napatik sa libro sa kasaysayan sa lungsod, bahin kaniya, napili siya nga pango sa lungsod niya tong tuig 1906 ngadto na sa tuig 1910. Atol sa upat ka tuig niya nga pangatungdanan, iyang nahimo ang mga plano sa pagtukod sa temporaryo nga munisipyo sa lungsod sa Ilongos, pag-abli og pipila ka mga kalsada ug ang plano sa pagbalhin sa merkado publiko nga kaniadto giingon nga didto pa nahimutang sa sitio Lipata sa Barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Gawas iana, wa nay napatik pa nga dugang pang impormasyon may tungod panggamahanan sa panahon ni Kapitan Pedro Indong Flordelis. Romualdo Dandoy Fulache, sigon sa napatik sa kasaysayan nga napili siya nga presidente sa lungsod sa Ilongos human sa panahon sa pagserbisyo ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar nga gibanabana nga anaa sa mga tuig nga 1904 ngadto sa 1905. Wa nay lain pang nahisuwat labot sa iyang pagtimon sa panggamahanan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Brigido Rivera, nagsilbi nga mayor sa lungsod sa tuig 1910 ngadto sa 1913.
Siya ang responsable sa unang mga trabaho sa unang classroom primary campus sa Hilongos South Central School. Iyasab nga gisugdan ang unang trabaho sa katukuran sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos ug ang pagbutang sa tulay sa tunga-tunga gyud nga bahin sa RV Villaflores Street tungod sa Jerstram karon. Mayor Vicente Inting Flordelis ang kinamangguangan nga anak nga lalaki sa lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Nahimugso siya niadtong 1889 og naminyo ngadto ni Segunda Torrente nga taga lungsod sa Bato ug diin nakabaton sila og duha ka mga anak. Usa lamang katuig ang iyang mga tungdanan sa lungsod sa Hilongos og diin matud pa sa limitado nga impormasyon nga atol sa iyang panahon isip mayor sa lungsod sa Hilongos mao ang pagkasikop sa giingon sa kasaysayan nga mao ang notorious nga leader sa mga tulisan nga gila lamang sa pangalan nga Bio Mejia. Gawas ni ana, wa nay napatik pa nga dugang impormasyon labot sa kinamangguang anak ni Kapitan Kikoy Flordelis nga si Mayor Vicente Inting Flordelis. Roman Oman Fulache, napili nga mayor sa lungsod sa Hilongos sa tuig 1920 ngadto sa tuig 1926. Si Roman Fulache nahimugso niadtong Agosto 8, 1892 ug naminyo ngadto ni Senyora Pasita Pai Flordelis. Og diin nakabaton sila og 8 ka mga anak. Umagad siya sa Hilongos ng bayani nga si Kapitan Francisco Kikoy Flordelis. Sanglit si Senyora Pasita Pai Flordelis usaman sa mga anak ng bahay ni Kapitan Kikoy. Sigon sa napatig sa kasaysayan nga si Roman Fulache ang responsable sa paghimo sa karaan nga pwesto fijo nga tipiko kabahin sa karaang merkado publiko sa lungsod. Og diin iyang gibalhin dito ang municipal court ug ingon man ang municipal library. Siya sab ang nagpatukod sa unang classroom sa intermediate campus sa Hilongos South Central School. Mayor Abelino Abel Rubio napili sa pagkamayor sa lungsod sa Hilongos sa tuig 1927 ngadto sa tuig 1930. Nahimugso siya niadtong 1886 og naminyo ngadto ni Hinobiba Rasa. Usa sa iyang nahimo mao ang paghimo og tinisan sa lungsod sa Hilongos nga kaniadto sa iyang panahon ang tinisan mao ang nahimong sentro sa tanan nga kalingawan ingon man mga nagkadaiyang aktibidades sa lungsod. Siya sab ang formal nga nidawat sa rebulto sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal nga gidonar ni Cinco Rodriguez isip pahinungod ngadto ni Gobernador Vicente de la Cruz ngadtong tuig 1928. Mayor Romanico Nicoy Ruiz nagsilbi nga mayor sa lungsod sa Hilongos atol sa pag-ulbo sa ikaduha nga gubat sa kalibutan sa dekada 40 ug diin natapos sab ang iyang pangtungdanan human sa World War II niadtong 1945. Nahimugso siya niadtong Pebrero 13, 1911 ug nagminyo ngadto ni Asuncion Cueto ug nakabaton sila og 7 ka mga anak. Si Mayor Nicoy Ruiz ang ibarog nga mayor sa lungsod samtang giukupahan kini sa mga sundawong Hapon. Human nga nitukad sa bukid sa Santa Margarita ang kasamtangan niadto nga mayor nga si Mayor Melquiades Flores aron nga makigubat sa mga banyangang Hapon ug si Manong Nicoy ang nibarog og nalipod sa mga inosenteng sibilyan dinhi sa patag. Pinaagi sa kunuhay pakig-kooperar ngadto sa mga Hapon aron lamang nga di pasipadan og di masugamak ang mga Hilongos noon nga nagpabilin sa lungsod. Mayor Vicente Inting Flandes natudlo nga mayor sa lungsod sa Hilongos niadtong 1957. Siya nahimugso niadtong Abril 5, 1914 og naminyo ngadto ni Josefa Lilis og nakabaton sila og 4 ka mga anak. Usa lamang siya katuig nga nag-alagad isip amahan sa lungsod ug diin iyang gipadayon ang mga nasugdan nga mga trabaho sa infrastruktura nga gisugdan atol sa panahon sa iyang gisundan nga kanhi Mayor Emiliano Melgaso. Mayor Harry Bitirbo natudlo nga mayor sa lungsod sa Hilongos ngadtong tuig 1986 human na palagpot sa gahom si kanhi presidente
Ferdinand Marcos Sr. pinaagi sa EDSA Revolution ug diin ang tanang mga naglingkod nga opisyal sa gobyerno kaniadto gipanghulipan sa bag-ong nilingkod nga pangulo sa nasod nga si kanhi presidente Corazon Aquino. Si kanhi appointed Mayor Harry Viterbo nahimugso niadtong Marso 14, 1949 ug naminyo ngadto ni Lucia Rubio ug nakabaton sila og 5 ka mga anak. Sud sa iyang matungdanan nga usa ka tuig og 6 ka buwan nahimo niya ang mga mosunod: sanitary slaughterhouse, pagtapos sa isdaan sa merkado publiko, pagdonar sa usa ka luna sa LGU ngadto sa departamentos panglawas, kinaron nga matukod ang Rural Health Center, water system sa lungsod ug ang iyang pag-organisar sa puwersa masa. Mabulokon ang kinabuhi ni kanhi Mayor Harry Viterbo. Gani gihilagway siya sa mga lungsuranon kaniadto nga Dirty Harry, gumikan sa iyang imahe nga usa ka tigas ug istrikto nga pamunuan. Sanglit aduna gyud siya dala pirmi nga Armalite kun ugaling mula kaw siya. Rodolfo Rudy Mendoza natudlo isip caretaker sa lungsod Silongos nga adunay tugbang nga ranggo sa usa ka mayor sa lungsod niadtong Disyembre 2, 1987 ngadto na sa Pebrero 2, 1988 atol sa transition period aron sa paghatag og agyanan sa usa ka piniliay human sa giestablisar nga revolutionary government sa nasod human sa EDSA People Power niadtong 1986 ug diin ang tanan nga mga natudlo nga mga opisyal sa gobyerno nga buot nga mosalga sa naasoy nga piniliay gimanduan ni kanhi presidente Cory Aquino nga kinahanglan nga mo-resign sila sa ilang katungdanan pagkahuman sa eleksyon sa 1988 ug giasumir na usab sa ilang mga katungdanan ang mga opisyal nga nidaog sa eleksyon. Formal sab nga nibiya si Rodolfo Mendoza isip caretaker sa lungsod sa Hilongos. Barangay Tihiro ang usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Hilongos kansang kinamag-an sa mga lunglupyo nag-ugmad sa agrikultura ug usa sa mga barangay sa lungsod nga naghatag og dakong supply sa bugas humay sa lungsod sa Hilongos. Apan diin man kuha ang pangaan nga barangay Tihiro. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga sa pag-abot sa mga katsila nga mga konkistadores dinhi sa lungsod sa Hilongos niadtong 17th century, gipatukod sa mga paring Hiswita ang solidong bato nga simbahan sa lungsod. Usa sa mga materyales nga giingon nga gidapat sa simbahang Katoliko mao ang tisa alang sa iyang atop ug usab ang atop niini sa kumbinto. Ang tisa gikan sa usa ka matang sa yuta nga clay nga dili sayon makit-an sa daghang lugar ni sa Leyte o sa bisan asa nga bahin sa nasod. Sigon pa nga ang paring Hiswita nga si Padre Leonardo Silis Diaz ang unang nagpinalisar sa plano sa katukuran sa simbahan sa lungsod sa Hilongos o giingon nga gikinahanglan nga tisa gyud ang iatop sa simbahan o sa kumbinto niini sanglit lig-on kini nga material o ingon man prestisyoso ug nindot usab kini nga tan-awon. Gimando ni Padre Leonardo Silis Diaz ngadto sa kapatas sa konstruksyon sa simbahan ang pagpangita og yuta dinhi sa Hilongos nga haom alang sa paggama og tisa. Wa maglangay ang naasoy nga kapatas nga gisugo sa pari og diin nakakaplag yun siya sa yuta nga clay nga sakto alang sa paghimo sa tisa dito sa silangan nga bahin sa lungsod sa Hilongos sa dili pa ang kabukiran niini. Sa maong mga panahon, wa pay mga tao ang nanimuyo sa lapad nga yuta didto ug sa dihang nadesidihan nga sugda na ang paghimo og tisa alang sa atop sa simbahan, ang maong kapatas nga maoy nakakaplag sa yuta nga himuunong tisa ang katsila nga Gwardiya Sibil nga gila sa pangaan nga si Kapitan Tihiro. Nagtukod siya dito og Pinoy-anan aron nga iyang kapuy-an sanglit siya ang gitahasan nga musuperbisar sa pipila lamang ka mga trabahador nga magmasa sa lapok o clay aron nga himuong tisa. Ang mga nahuman o natapos na nga mga produkto nila nga tisa gikan dito gikinahanglan kini nga hakuton og ibiyahe gamit ang balsa padung sa lungsod alang sa nagpadayon nga konstruksyon sa simbahan. Apan ang mga trabahante nga muhakot sa ginama nga tisa wa masayod og asa gyud dapita ang giingon nga
pabrika sa tisa niya to. Sa ilang pagsumong-sumong sa lugar nga gitudlo, pipila sa mga tao nga nanimoyo dool sa maong lugar sa pabrika sa tisa nga ilang gipangutana, mutubag sila nga ang pabrika sa tisa anaa sa lugar ni Kapitan Tihiro ug dayong tudlo sa dan nga ilang subayon. Ang lugar ni Kapitan Tihiro ang gitawag sa mga tao kaniadto sa dapit sa pabrika sa tisa. Sanglit, wa may laing tao usab ang nagtikaw-tikaw ditong dapita, gawas lamang ni Kapitan Tihiro nga maoy nagpadagan sa pabrika sa tisa. Ang mga nipuling nga mga trabahante nga maoy gisangunan sa paghakot sa mga tisa, gitultulan sila sa mga karaang trabahador nga ang pabrika sa tisa naa sa lugar ni Kapitan Tihiro. O sa paglabay sa mga katuigan, bisan pa og hagbay rang ni panaw si Kapitan Tihiro, apan mao na kini ang itawag sa mga tao sa dapit ng gipuy-an ni Kapitan Tihiro kaniadto. Og hangtod karon, mao na gyud kini ang opisyal nga pangan sa barangay nga Barangay Tihiro. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tihiro ang usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga adunay dakong abot sa humay. Sanglit, dako nga bahin sa katibukan sa barangay, mga kahumayan man nga irrigated ug adunay permanenteng dinubdan sa tubig. Ang Barangay Tihiro sa pagkaron, malinaw nga giduma sa usa sa mga veterano nga leader sa barangay nga si Kapitan Ruel Ang. Barangay Himuaw, usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Silongos. Ang Barangay Himuaw mao ang nalahi sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa iyang talagsaon nga heograpiya nga daw usa kini ka isla sanglit gipalibutan kini sa daghang mga sapa ug way direktamente nga tadlasanan gikan og paingon sa lungsod sa Ilongos sud sa maong lugar. Ingon man ang mga hongihong sa mga kakaraanan labot sa naglimin nga mga tanghaga palibot sa maong dapit. Ang Barangay Himuaw sa wa pa mahidangat ang makatsila nga mga konkistadores usa kini ka yuta nga gipalibutan sa daghang mga sapa ug namungingi dinhi ang baga nga mga bakhaw, miyapi, baga nga kanipaan ug uban pang mga dagko ug gagmay nga mapunuan sa kahoy sa iyang mga katunggan. Sigon sa katigulangan nga ang Barangay Himuaw usa sa mga dapit sa lungsod sa Ilongos nga dunay daghang mga katingad-an nga mga panghitabo. Gani matud pa sa katigulangan nga daghan kaniadto ang mga wagtang sud sa dugay nga panahon. Apan di lang nila damhon, mubutho lang sa kalit ang mga tao nga nahanaw daw buwa. Matud pa nila nga dunay bahin sa maong baryo ang tawan o daghan sab ang mga tao nga nanginhas kaniadto sa mga katunggan ini ang gipangmino hinungdan sa paghimugso sa pangaan nga Himuaw kon himuon og tiaw-tiaw. Sa panahon sa pagsakop sa mga katsila sa nasod, ang unang mga pamilya nga malinawon nga nimuyo sa maong dapit mao ang mga banay nga Makuto ug Flores. Sa paglabay sa mga katuigan, hinay-hinay na nga nanguhong sa lapyahan ini ang mga panimay nga sagad ginama sa mga kawayan ug nipa. Sa pagbarog sa maong lugar nga usa na kini ka barangay sa lungsod sa Ilongos, ang labing una nga gitahod sa mga himuawnon nga Tilngente del Barrio mao si Lamberto Ismedina. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan sa barangay nga dinhi sa Barangay Himuaw ang usa sa daghan nga mga lugar nga gitaguan sa tibuok banay ni kanhi presidente Carlos P. Garcia atol sa iyang pagtago-tago gikan sa mga Hapon dinhi sa lungsod sa Ilongos sa kaduhang gubat sa kalibutan. Giingon nga dakong tabang ang grabe kabaga nga katunggan sa Himuaw nga nakaluwas sa kinabuhi sa kanhi presidente sa nasod. Sa sama sab nga mga panahon, sa katunggan sab sa Barangay Himuaw, nakalingkawas gikan sa tino nga kalautan ang giilang nga Grand Old Man sa lungsod sa Ilongos nga si kanhi Mayor Emiliano Melgaso ug si kanhi Congressman Veloso. Og sa baga nga katunggan sab gihapon sa Barangay Himuaw, giingon nga unang nitago ang grupo ni kanhi Mayor Melquiades Flores atol sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan sa ilang pagsukol sa mga banyagang mga Hapones. Sa pagtapos na sa World War II nitong 1945, og diin subli na nga nibalik ang kalinaw sa katilingbang Hilongos nun, nibuhi na usab sa iyang pangtungdanan isip Teniente del Barrio
si Lamberto Ismenina. Ug aron nga mapasayon ang pagngantungari sa mga himuawnon sa lungsod sa Ilongos, gipahimutang ang usa ka tulay sa labing dako nga sapa nga maoy nagkapahimuwag niini gikan sa yuta sa lungsod sa Ilongos. Sa pagkaron, padayon nga nidagsang ang nagkadaiyang mga pamilya nga nag-interes sa pagpuyo sa barangay Himuaw, gumikan sa kabunda sa panginabuhian sa dapit tungod sa dakong katunggan ug ang abunda nga hiyas sa kadagatan nini. Ang barangay Himuaw karon usa sa mga progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos ug diin hasta makapilasab makulit ang mga himuawnon sa ilang pangan sa nakadaiyang mga paugna sa kusog sa lungsod, labi na sa natad sa basketball. Ug diin giisip nga usa sa mga powerhouse sa maong duwa dinhi sa lungsod sa Ilongos, kuyog sa barangay Puntod, barangay Tabay ug sa mga urban barangay sa lungsod sa Ilongos. Giingon nga niadtong dekada 80, giingon sa mga nagsunod sa mga paugna sa kusog sa lungsod nga matag salga sa barangay Himuaw, labi na kung ilang ikaengkwentro ang barangay Puntod o baka ang barangay Tabay, magpunsisok ang hapit tanang mga residente sa barangay Himuaw. Ingon man ang mga residente usab sa Atabay ug sa Puntod, aron lamang nga mosaksi sa ilang duwa, kuyog sa ilang makabungog nga pag-abiba sa mga magduduwa sa ilang barangay. Matud pa sa katigulangan nga diha gyoy higayon gani kaniadto nga adunay mga panimay sa naasoy nga mga barangay ang gipangkawatan og mga hagdan sanglit way nahibilin nga tawo nga nagtikaw-tikaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar gumikan sa kinabag-an sa mga lumlupyo ang atuas basketbolan aron sa pagtan-aw sa duwa. Sa kasamtangan, ang barangay Himuaw usa sa mga malinaw ug progresibo nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga gipanguluhan sa ilang batan-on nga amahan sa barangay nga si Kapitan Christopher Modeste. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Marion FM. 5 years na. Abanti pa. Markahida ng iyong kalendaryo. Karong Hulyo 8, adlaw nga Miyerkules, alas 11 sa buntag, adto sa Western Gym, manghatag og tag 3 ka kilo nga bugas humay. First come, first serve until supplies last. Samtang doon na say panghatag nga libre nga lamian nga lugaw. O ano na say libre nga tupi. Alam ni bisan kinsa, ta 50 ka mga tao. First come, first serve gihapon. Ang maong kalihukan gipahaom sa ikalima ka tuig anibersaryo sa 93.5 Marion FM. Sa pagpangakanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos. Daghang kang salamat sa atong mga partner nga hangtod karon way paglubad sa ilang pagpakita og suporta sa 93.5 Marion FM. Ang duha ka mga Hilongos nun nga tuwa sa Japan ug sa Europa. Police Lieutenant Colonel Jason Balbarona, Buko, pinagi ni Attorney May Garia Claros, Jason's Builders, Irish Purified Water, Planters Marketing, Blue Sapphire, Liga ng mga Barangay President, Kapitan Richard Benedict, Manoy Rikrik Bilihermosa Ogario, mga opisyal sa Barangay Western Poblasyon, pinanguluhan ni Kapitan Reynaldo Caprema Makoto ug ang tibok na sakop sa konseho, Carreño Brothers, ang Men's Outlook Barbershop, sila si Abin ug si Oji Carreño ug ang tao nga mo'y responsable sa pagkahimugso sa 93.5 Marion FM din sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villarhermosa. Ang 93.5 Marion FM, 5 years na, abante pa.
Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Ano na sab sila ready mix concrete Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan na sayon kayong turon. Anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Kagikanonay. O ingon man sa Army Fletcher Street sa eskina sa Kabidal. Samtang, kompleto sab sa tanang mga pahinanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa Lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy o happy nga family at kumata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dad apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong nga Sabado sa buwan matag alauna imidya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug pungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabahagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa panglawas usa ka bandi. Kung sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lampian barato usok init kaling na ato nagta Lola Luz garantisado yun nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and fashion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RB Fletcher Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Amaras Pharmacy. Ania na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuonan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hit siya sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. Mahimo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Ingita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o di bagha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang
ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa to, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. ANA Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga ANA Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. ANA Sportswear. ANA Sportswear. ANA Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa, kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Alang sa inyong mga mahinungdanon nga mga okasyon, tapok-tapok sa inyong pamilya o get together sa inyong mga barkada, suyip ang Rafael's Resort. Aduna sila lapad ng wanang nga haom kayo sa bisan unsang okasyon, birthday, bunyag, kasal, o guban pang mga tapok-tapok sa kompanya, pamilya man o mga barkada. Samtang naasab sila mga lawak nga kapahulayanan sa inyong mga bisita, mga lawak nga kumpleto sa mga moderno nga mga amenities sa presyo nga reasonable ra gyud kayo. Rafael's Resort. O gusto kag mag-relax, chill ko yung pamilya, mga amigong mga amiga o baka mga bisita, nagpaabot sa mo ang cafe sa Bayside. Atik pa yun og mabi-abihon og tamis pagpahiyom ang ilang mga staff sa Rafael's Resort. Ang Rafael's Resort ana nahimutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Hilongos. Adto na ta sa Rafael's Resort. Lami nga pagkaon, desente, presentable ug gamugaway nga palibot, paspas og nindot nga serbisyo. Aw, George ka ana ta mga amigo. Klase-klase nga mga lamian nga masud-an ang imong kapilian. Ug aduna kay mga importante nga mga bisita, dili gyud ka maawawan mo dala nila diri sa George Chikaan. Aduna sab sila hamugaway nga lugar alang sa bisan unsa nga party, seminar, convention o meeting. Ana sab sila catering services sa bisan unsa nga okasyon nga mopahaom sa inyong budget. Tawagan dayon ang numero nga 0929-839-9459. Ang George Chikaan ana nahimutang sa Captain F. Flordelis Street sa lungsod sa Hilongos. Ato na ta sa George Chikaan. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higanti nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ala sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sirdans Residence. Kontak na ang Sunmax Solar. Appetizing food, nice view, a relaxing place to embark. Only at Maison de Clark. Maison de Clark, naa sa Ubos Atabay New Road sa lungsod sa Ilongos. Manok Bisaya, crispy pata, calamares, kinilaw nga isda, ug bilao sa mga seafood ang nagpaabot kanimo sa Maison de Clark. Maison de Clark, gawas sa hilabihang lamian nga mga sudan, makarelax pagyud ka sa mugaway kayo nila nga nataran, nga komportable sa bisan unsa nga okasyon. Samtang sa Biyernes, Sabado ug sa Domingo sa gabi, lingawon sab kamo sa mga huni ug awit sa usa ka acoustic live band sa Maison de Clark. Alang sa inyong mga order o reservation, padangati sila mensahe sa Messenger sa Facebook page sa Maison de Clark. Naa sa ilang Facebook page ang ilang menu sa daghan pang mga lamian nga mga pagkaon nga imong kapilian. Maison de Clark, unsa pa imong gipaabot? Bisita ha kuyog sa inyong tibok pamilya, kaopisina o baka mga barkada. Ang Maison de Clark. Maison de Clark, a relaxing place to embark only at Maison de Clark. Maison de Clark. Jadi sa Mutya Event and Catering Services. Klase-klase nga mga kombinasyon sa lamiang pagkaon. Depende sa imong panginahanglanon. Sa party man, kumbira, get together, family bonding, simpleng food trip sa barkada, o bisan unsa nga okasyon, naa kayo. Gikan sa yano nga mga pack meals, budol bangka, food trays, ug uban pa, naa sa Jadi sa Event and Catering Services. Samtang og gusto og additional product o services, why problema? Aduna sab sila inflatable playground sa mga children's party, van rental, cakes and dessert, backdrop decoration, photographer and videographer sa bisan unsa nga
okasyon. Jadisa Mutia Event and Catering Services. Alang sa inyong mga pangutana o booking, kontak ka lang palihog ang numero nga 0917-854-0106 o i-follow ang Facebook account ni Jadisa Villamor Abinuha Mutia. Jadisa Mutia Event and Catering Services. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Marion FM. 5 years na. Abanti pa. Markahida ng inyong kalendaryo. Karong Hulyo 8, adlaw nga Miyerkules, alas 11 sa buntag, adto sa Western Gym. Manghatag og tagtulo ka kilo nga bugas humay. First come, first serve until supplies last. Samtang doon na say panghatag nga libre nga lamian nga lugaw. O ano na say libre nga tupi. Alam ni bisan kinsa, sa 50 ka mga tao. First come, first serve gihapon. Ang maong kalihukan, gipahaom sa ikalima ka tuig anibersaryo sa 93.5 Marion FM. Sa pagpangakanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos. Daghang kayong salamat sa itong mga partner nga hangtod karon way paglubad sa ilang pagpakita o suporta sa 93.5 Marion FM. Ang duha ka mga Hilongos nun nga tuwa sa Japan o sa Europa. Police Lieutenant Colonel Jason Balbarona, Buko, pinagi ni Attorney Miguel Claros, Jason's Builders, Irish Purified Water, Planters Marketing, Blue Sapphire, Liga ng mga Barangay President, Kapitan Richard Benedict Manoy Rikrik Villahermosa Ogario, mga opisyal sa Barangay Western Poblacion, pinanguluhan ni Kapitan Reynaldo Caprema Makoto o ang tibok nga sakop sa konseho, Carreño Brothers, ang Men's Outlook Barbershop, sila si Abin o si Uji Carreño o ang tao nga mga responsable sa pagkahimugso sa 93.5 Marion FM din sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa, ang 93.5 Marion FM. 5 years na. Abante pa. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba ubay? Tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pahinanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, o uban pa. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba ka ha sa 0949-5722-708. Ano na sila ready mix concrete Hilongos Aggregates. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YACA program sa PhilHealth. Kumpletuhan lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dan apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YACA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong Sabado sa buwan matag alauna imidya sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state-of-the-art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa Panglawas usa ka bahandi. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang tukmang atak na sa 93.5 Marion FM alas 10:09.
Hilungos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kung wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko og kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Mga igala, kumusta og maadong good morning na po, Hilungos! Kumusta na ikaw? Welcome. Mahal kong hilongos, Sa lain na sa nato pagpanag-uban sa Tulumanon, inspirasyon. ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manggihunahon nga pangabaga, samahan sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Mapasigar ko kung Sangan usab sa itong buutan nga mahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. hilongos. Kumusta na ikaw? Sa gihapon, kini yung boss nga lagad sa kanginan, ang inyo amigo nga way paglupat. Ang inyo amigo nga di natantong bungoton, Najib Montera Cubio, makikduyog ay pinanggahang to tagarong untop alas 11 takna ni ining kabuntagon. Ikaw ka mo, mahal kong hilongos mo. Ikaw ang Kabuntagon kay suulan ko Hilongos no nining adlaw mga higalang Bernis. Karon tingligoy gadudron. Adlaw Bernes, katabusang adlaw mga igala semanas ting trabaho. Adlaw Bernes igsoon ko pizza. Oy, tres na oy sa buhat mga igala sa Hulyo tuig 2026. Kumusta tong mga suki nga mga tigpaminaw? Manghinaot ko nga nakamo diha karos ka piskay kadasig ingon man kamaya. Ninito pa nag-uban mga igala sa Tulumanon, ang inyong Tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Maadong good morning diha ninyo, no? Osa pasaylo nga na dilatar ta gamay ra gud pod. Nagka-lipolisod lagi yung taong ko atong kalaki. Bida. Di anay mga mensahe to ana, nanukmat na. Nanukmat na ang mga nagbadyan. Aray! Adios. Kamo ba no? Hinga saba po ninjo oy. Bahil no ba noon tabi? Ano gay ni? Wala mong komentaryo. Aray! Ay, kamusta mo? Ay!
Kaya na katong kinahimo mga higala nga kuan ha. Kini ang ato bang pag timaan sa ikalima ka tuig nga anibersaryo karong Hulyo 8. Oh, aron nga dili kay ani na sa tutulumanon ni mabati. Tibok adlaw mabati gyud ni daghan mong masayod, no? Although di gyud ni iyon nga pati naghana sa tuig panghatag kay kung nakamantikod mo nagka-apike yung ato mga sponsor. Oh. Kaya guwa pa rin itong sponsor ng artista, porbida di may yun ini. Oh. Mga ito ganun kaya nag-amigo tag artista. Artista pero dili di sa puting tabil. Amot asa ning tabila. Coach Jed Paulo, Coach, good morning ni mga Coach. Nanak kay silingan diha maestro. Oh. Karon daghan kadto na sila. Kasunod ni adlaw. Oy, kuan dito do Hulyo 11 kuno mga bli na sila, no? Ug unsa ning tindahan na atangin ninyo. Oh, labay mo. Oh. Basta labing siguro ni ini, di na gyud ta mapas mo. Nga sa tugtong pagkaon man eh. Oh. Yan na, ako ibabati ninyo ha. Ako ibabati ninyo. Kining ato mga higala nga pagtimaan sa tong ika-5 ka tuig nga anibersaryo. 93.5 Marion FM. 5 years na. Abanti pa. Markahida ng inyong kalendaryo. Karong Hulyo 8, adlaw nga Miyerkules, alas 11 sa buntag, adto sa Western Gym, manghatag og tag 3 ka kilo nga bugas humay, first come first serve until supplies last. Samtang doon na say panghatag nga libre nga lamian nga lugaw, ug ano na say libre nga tupi. Alam ni bisan kinsa, sa 50 ka mga tao, first come first serve gihapon. Ang maong kalihukan gipahaom sa ika-5 ka tuig anibersaryo sa 93.5 Marion FM. Sa pagpangakanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos. Daghang kang salamat sa atong mga partner nga hangtod karon way paglubad sa ilang pagpakita og suporta sa 93.5 Marion FM. Ang duha ka mga Hilongos nun nga tuwa sa Japan ug sa Europa. Police Lieutenant Colonel Jason Balbarona, Buko, pinagi ni Attorney May Galia Claros, Jason's Builders, Irish Purified Water, Planters Marketing, Blue Sapphire, Liga ng mga Barangay President Kapitan Richard Benedict Manoy Rikrik Villahermosa Ogario, mga opisyal sa Barangay Western Poblacion, pinanguluhan ni Kapitan Reynaldo Caprema Makoto ug ang tibok na sakop sa konseho, Carreño Brothers, ang Men's Outlook Barbershop, sila si Abin ug si Uji Carreño ug ang tao nga mga responsable sa pagkahimugso sa 93.5 Marion FM din sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Ang 93.5 Marion FM, 5 years na, abante pa. Tibahan ito ninyo ha. Karon na mga higalang Hulyo 8, adlaw kana nga Miyerkules. Miyerkules. Sa mga gusto mo patupi, pag una-una mo linya dito daan kay 50 rin ni katao ang ato mahigalang matupihan. O nga, sa mga gusto makaangkon og tag 3 kilo nga bugas, sayo mong ato dito. Basta alas 11 ta dito magsugod mga higala sa mag-distribute sa atong mga ginagmayng mga pahalipay. Apan kanang lugaw, kutob na mga higala naapay sod ang kaldero, halalarga. Kutob na isod ang kaldero. Unya. Wala akong kuan gamay nga arang hangyo ninyo. Kana ang ahong gikwenta-kwenta ba o magpalit magkunta og baso bitaw nga kanang disposable? Either plastic ba karon or kanang paper cups ba kaha? Kanang usa ka dako ang kaldero musod ng mga 200 ka baso. 200 ka baso. Una kay duha man ni kaldero ato. Di 400 ka baso o 400 pod ka kutsara. Ahong gikwinta-kwinta mas dako pamantag gasto kaysa atong logaw sa mga kuan. Oy, dito sa mga baso o kutsara. Ha? Mas dako pa mga higalang atong magasto sa disposable nga baso o sa mga kutsara kaysa lugaw. Now, hangyo lamang ko gamay, di mo ko gamay nga mga paper cup diri kini lamang una ja. Pagdala mo ko galingon yung sulanan, bisag unsa kadak
Bisag unsa kadak maso nang dagko po ang dalim hurot. Oh. Oh, ya, special ra ba ding lugawa ha kay daghang ingredients diri gilista. Oh, panin palitonon. Sus. Hilabihang daghana po sa mga kuan oy, mga lamas kinabuhi. Labihang daghana. Oh. Ibang kapag og carrots balik ko sa kilo, ispoko ni muna. Ha? Ahos tungas kilo, gabi. Lupin ko yung pista na to ni ini. Oh. Nala, pagda ka mo lang tingali pagda og kuan og mahurot na ning atong una nga gigahin nga mga baso og kini ang mga kutsara disposable. Mas maayo tingali ka mo magdala og kuan. Bahala na magdamog ka mo. Daoy. Ha? Sa isa ba? Bahala na magdamog ka mo. Bahala na mo, inso nang i-bring home, total inso mo kayo mo ng kanon, no? Asa-aso lang mo nilabay taon, no? Kaya di mo ganahan mo kaon, na may daghang ganahan mo kaon. Oh, kay matot pa sa ang lula, ganyan to. Ha? Ikaw, di ka mo kaon, yan ay daghang tao diha. Ikaw, nag-usik-usik kas pagkaon. Apan, na daghang tao, way mga kaon. Oh, kana, muna atong panaliman, panaminan. Pero mukaon po ta, di po sila mabusog po, no? Di sa makusar, ang hurot, ang tilok, mga gala itong pagkaon. Ang mga taong way kaon, di magyapon itong busog. Aray! Pero sige, makagaba ba dyan, ha? Makagaba na, bad dyan, ha? Nanti Aquino, pwede di ay masa ni? Daog. Di na ko kabasahin ng onda. Baldi! Para sa lugaw. Inulit ng po ni imo ti, oy. Aray! Hida, inulit na po kansuning imo. Baldi ka to. Dada na lamang ng kaldero, ti. Ikaluto, ti. Dada na lamang ng kaldero. Ha? Ato lang maghago, dadag, Baldi. Kaya lang kaldero, may... Mangitag ikadadong. Mangitag ko dadong niya mo. Dadaan na naman ng kaldero. Ano niya? Puslan man. Oy, baby hosol! Nasa barangay San Juan. Baka di magkonsiyal sa barangay. Aray! Sir Rene Ido, sir. Masok, good morning, sir. Oh. Western Gym ta, Western Gym. O niya, kananaang limitado raman itong supply, kotobra mga higala sa napay available. Kay ugwa na, basi masak inso kung ibabarang, ha? Basi masak mo ingan mga, palumag ha, taga-mayra. Masarap kotobra mga taos, ato magipasibuan mga higala ang atong mga sponsor. Oh, na nihatag og kini ang 500, ina na pilar bugo sila ka buok. Oh. So, mo ni ato mga higalang kuan, kani ang ato tagaan og ipahaom ba, no? Ipasibo. Oh, gawas ini itong amigo nga artista nga ag premium man ta ni sa kuan, katotoang contest na to sa research sa history. No, ato lamang i-convert ining maong kalikuana nya atong gidugang pod ang katotohanan sa uban nga mga nitonol sa ilang mga grasya. Oh. Panay labot sa paglibod suroy, ha? Bida na pagtong. Kabantay mo na pagtong bitaw ko, no? Daot tagahong kutis buaya. Oh, bida. Kana ikabunta god ag kini ang motor, ahong motor. Aho naman katudi kada impas naman eh. Aho naman katudi. Kini ang motor. Ini kabuntag pa. Porbida gasolina mutik ba pa oy. Tikba pa. Mo ito na muliko ko sa mga eskina. Dito na hoy pahandag kay basing mo sabo. Oh, tikba man. Pero ini kahapon wa na kuyaig na. Aray! Purot na lagi.
Purot-purot ang agis motor, ha? Bisa mausahan ni mo takilid, ha? Usahay mo, mupidok pa gani. Hindi ka nagkabulos-bondos. Guwapo! Maog ihapon! Wa lagi reservation? Why reserve? Ato lagi na mo ang pa-reserve? No? Wa ta ana. Atong mada dito mga gila, kotom sa itong mada, ipanghatag. O guwa na da, sako naman ito may bilin. Sako naman ito. O di mo rin daotan, no? Itong ibukot-bukot. Sako naman. Ano po yung uban, ipahatod pa sa ila. O suman be, atong dungagon lang maghanan. Atong lang maghanan dungagon daan, kaya tulog-ilaw, ha? Masing ganahan po mo. Di ba, tulog-ilaw din ang agad. Nala, o diya, kini pong topi, wala 50 katao, no? Tag 25 katao sila si Oji o si Abin Carino, ang Carino Brothers. Hala, unya, sa lain nga bahin, naabot na po mga gala ang atong stock sa Amigos Kinik Herbal Coffee Mix. Naabot na ang atong mga stock. Order po in taon mo. Ang order po in taon mo. Bisan pag ni-increase na ni mga di igya po mo increase. Kagahong increasean. Kagahong increasean atong presyo. Por bidam samot ko way halin. Samot ko way halin. Oh. Sa ilo ako nga di sa ko pautang kay porbida intagam ko nga kanabang og di maimpa sa kalimot, maimpa sa away. Dila na to gupo na to panaghigalay, no? Dila na to gupo to panaghigalay. Hello. Wa sa tayo utar na ugma na. May utar ugma na. Kay og di lagi maimpas mga higalas kalimot, maimpas sa away. Mabugto ino to panghigala ay kalagay ha. Sanay, nangutana ra gani ko boards, stricto pug adso nimo. Aray! Kita mo mo sa kislawas taon, ay. Pwede magpa-color kay libre man pod ang tupi. Wa na mas magi. Magi kay gawa sa color, dapat di kulong. Wa na yung pakulong ro. Ngita mo wa. Ngita kining tao no, wa ka tagbawan no. Pagkita ka tuloy kining tao, mao din pinakaway buot nga kuan nga nilalang ining kalibutan na. Mao gid ni. Nalay. Wala to, ha? Ato mga galang anibersaryo sa Hulyo 8. Sunod na karon lang umaabot mga igsoran nga adlaw nga Miyerkules. Onya kuan. Unsa nga niini? Ang ato pong Amigos Coffee ana ha? Order lamang taon mo. Pamalit po din taon mo taon. Oy, pamalit mo. Arvin Carino. Arvin Carino, basta tupiran ni ako board sa o pagpagwapo, adto sila sa Mansikiro. Aray! Tinood na, Barbiro. Kini ang amigo, Barbiro raman ni. Barbiro, ang taon ni Arvin Carino, o si Oji Carino. Mga Barbiro, in taon ni sila. No, mapagwapo mo, ang inyong gikinahanglan, milagro, adto mong Mansikiro. Adto mong Mansikiro. Adto mo ito, Barbiro. Kung alas 11 magsugod dili makaha apiki sa oras do. Ha? Unsa ni? 50 ka ulo nga tupi. Kini tupi magpadayon ni. Magpadayon ni hangtod sa kutob dunay ganahan nga magpatupi. Kutob ambot sa kuta nga tag 25 silang Oji. Oh. Pero og moabot ang alas 5 una
kuan pagyapon kanin napo ba ilang natubihang abin, no? 15 ra ba natubihang abin. Ato na po dito paamtag tungang gabi nga mabuto sa abin. Aray! Kasi bin na koto mo tungang gabi sa abin taon sa jeep ano po. Ha? Ang ato topi, koto mo tingali alas 3 kay matugway panigbakas abin. Oh, koto lang tingali alas 3 hapon. No? 50 ka tao, tag 25 silang oji. Kay kining bugas na ladyo reus ka oras ini. Taas reus ka oras. Oh. Kuha mo ni 50 ra mo gud ni kaputos ning ato mga igalag na ripak nga bugas. 50 ka putos. Oh. Unya una tunong puno 5 5 ba na by 5 ba no 50 ka putos o 50 ka tao. Ano tunong puno mo gito so? Ato kalima nga anibersaryo. What if malanganin sa oras ugma na tiwason? Di po. Ida no. Ano ata mga tulisan-lisan itong kagalingan? Natural. Tiwason ko katapusan o katubihanan. Tiwason ko katubahuman. Di kayo yun. Uy, nako. Kung nga rin itubihan, porbida, katapusan naman itubihan, mga higalang ngilad na musil. Aray! Katapusan akong nabawaan ng gitubihan, mga higalang ngilad sa gisungsungog. Porbida na musil pagkaugma. Adaw, oy. Ha? Adaw. Ato, di mga higalang kung anong tarot. Basta ka lang tupi, standby na ito tupi. Huwag na yung magpatupi na ang naman laging kutob liwas si Abin o si Oje dito mag-standby. Daot na. Hala. Sayo-sayo tara mahuman diri sa itong sibianan. Sayo tara mahuman. Uy, naraman na impeachment din, no? Kay karong Lunes magsugod na mag-impeachment ni Sara. Ato lang ning matik-matikon, no? Ato lang ning matik-matikon. Basta mo sayo ta dirigikan kay aron nga makasugod ta dito sa atong gamay nga kayukan, no? Ginagmay ra gud ni sa pag-apod-apod mga lain ng ginagmay nga mga grasya alang sa atong anibersaryo sa 93.5 Marion FM. Ya, alas 10:32 na. Wa ta kahisgot inig ubang pang mga kahisgot. Kuala kalau kaugmaran da. Daga mo daghang pilosopo po. Daghang pilosopo dira, daghang mangita og wa. Ako po motubay po ko. Wa timaando na ini. Ato sa ning pa lotson mga galato mga ginagmay small business kay Tilan 24 na ni sila kabog. Hindaghan na katong paso. 24 na ni kabog. Taon-taon magpangitan sa business. Si Mama Pureng, si Mano Nestor, si Mana Nading Ralios, si Mana Alice Colina, Papa Pidoy Crisostomo, si Mama Magding, si Sir Osting Riuma Sanuan, si Mami Set o si Dadisen, Inday Gamay, Inday Dako, si Mother God, si Ring Rabi, Raina Rabnis Kabulakan. Si Manoy Rolly Aquino, si Part Ray Bohol. Di lagi ni Baksir, oy. Di lagi Baksir. Remark na to. Si Mananina sa Busido sa Painitan. Si nga ini. Si Mian Rositi. Ang tag-ija sa Rositi Astrodome. Si Mark Quason o si Mana Garing Quason, retired policewoman. Si Pambibian Labedis. Si Cans Ricto, nadugang scan. Og ang bag-ong na-enroll sa atong mga ginagmay small business, si Dodong Leonor o si Esther Rapalis. Sa protection. Wa na yung pa-enroll niya. Asal ka na tulit niya. Ala, ato sa nipalotson. Ato balik, mag-hisgot tag mga pangdinag kong tao, istorya kay
Pabantay mo si itong kurente? Ha? Kurente ba din ba? Okay ra mo? Ha? Basta ako dire. Mamaora man niya. Muna ganito, dali-dali, mga gilag pamaw, og daginot tag, pamaw kong suga, ana, mabta lang, og mo so dire, ngiob ka ito, murag langob. Oh, kada ginot, lagi sa kurente. Pero, pagdawat na ako sa bill niya tong, Merkulis, baga to? Martes. Lunes. Pagdawat na ako sa bill, sa liko, natog ko. Tog ko dire, hapon. Nanaluktok. Pagtanaw na, oy. Nag-uniforme mag-green. Dili, patingal ni Putol, oy. Di mas mamay. Pag-ablay na ako, sa manibay. Bill, sir. Pagtanaw na ako. Ibis nga katugon pa ko, nawa agahong duka, oy. Nawa agahong duka. Pagkakita na ako sa bill sa liko, di man kadto ko relihiyoso pero nakapanguros ko, oy. Nakapanguros itaon ko. Why, oh why, Delilah? Happy times 2, oy. Ha? Happy in times 2. Nagdaginot pa ko, ana, ha? Nagdaginot pa ko, ana. Ako ganito sa gwantahon nga, kanang wa ko sibya, wa sibya diri, ha? Ako nga gwantahon nga, magkadusingot ko, di ko mag-aircon. Pero happy times to. Kaloos, Ginoo. Ato ang hilang tan-aon, ato ning hisgutan karon taon ha. Sa to balik diri sa Tulumanon, ayon Tulumanon nga hilongos sa lungsod mga ison. Mobalik ta human lamang niini. We'll be right back for more. Promise. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. May Mumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwang nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw birnis? Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Camano Vidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi, ug uban pa. Alang siya mga order, kontaka lang ang numero nga 0929-713-8582. May Mumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, lechon tray, mga taginting sista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balloons, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apag yun. School supplies, photocopy ug rush ID. Naa, unsa pa gyud imong gipangita? Ato ana sa Uybini Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Nanginhanglan ka og mo proseso sa imong business permit, bago o renewal, registration, processing sa imong mga dokumento sa imong negosyo sa BIR. Aw, ni ara ang Tans Bookkeeping Services. Nasa kalye Santo Niño sa lungsod sa Ilongos. Andam nga mo eksplikar punto por punto sa imong tanang kalibog gikan sa proseso sa mga dokumento hangtod na sa mga komplikado nga mga implikasyon sa bayronon sa buhis. Ang CEO mismo sa Tans Bookkeeping Services nga si Silvana Lilibitan, Certified Public Accountant, ang mapasabot kaninyo. Paspas nga mo atiman sa inyong tanan nga mga panginahanglanon sa pagpandagan sa inyong negosyo. Tans Bookkeeping Services.
Makiangayon sab kayo ang ilang mga fee sa bookkeeping services o sa tanan nilang mga serbisyo nga ilang gitanyag. Samtang mo proseso sab sila sa mga pagpatitulo sa yuta o uban pa. Tans Bookkeeping Services. Samtang gipailaila usab ang labing una nga locally made nga udong dinhi sa lungsod Silongos, ang King's Udong. Usa sa madali-dali nga sudan sa atong makisunan sa labing barato pagyud kayo nga presyo. Ang udong busa Tilawina, ang King's Udong ginama sa barangay Himuaw sa lungsod Silongos at bang sa Himuaw Elementary School. Mapalit kini sa Tans Bookkeeping Services sa Kalye Santo Niño. Pangitaa lamang si Ma'am Lilibet Tan. 93.5 Marion FM. 5 years na. Abanti pa. Barkahida ng inyong kalendaryo. Karong Hulyo 8, adlaw nga Miyerkules, alas 11 sa buntag, adto sa Western Gym. Manghatag og tagtulo ka kilo nga bugas humay. First come, first serve until supplies last. Samtang doon na say panghatag nga libre nga lamian nga lugaw. O ano na say libre nga tupi. Alam ni bisan kinsa, sa 50 ka mga tao. First come, first serve gihapon. Ang maong kalihukan, gipahaom sa ikalima ka tuig anibersaryo sa 93.5 Marion FM. Sa pagpangakanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos. Daghang kayong salamat sa itong mga partner nga hangtod karon way paglubad sa ilang pagpakita og suporta sa 93.5 Marion FM. Ang duha ka mga Hilongos nun nga tuwa sa Japan ug sa Europa. Police Lieutenant Colonel Jason Balbarona, Buko, pinagi ni Attorney May Garia Claros, Jason's Builders, Irish Purified Water, Planters Marketing, Blue Sapphire, Liga ng mga Barangay President, Kapitan Richard Benedict Manoy Rikrik Villahermosa Ogario, mga opisyal sa Barangay Western Poblasyon, pinanguluhan ni Kapitan Reynaldo Caprema Makoto ug ang tibok nga sakop sa konseho, Carreño Brothers, ang Men's Outlook Barbershop, sila si Abin ug si Uji Carreño ug ang tao nga mga responsable sa pagkahimugso sa 93.5 Marion FM din sa lungsod sa Hilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Ang 93.5 Marion FM, 5 years na, abante pa. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marion FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marion FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marion FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marion FM. Tutukbang atak na sa 93.5 Marion FM. Alas 10:42 nas kabuntagon. Balik ta mga sa papanag-uban sa Tulumanon, yung Tulumanon nga hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning pag-usab Hilongos. Welcome back mga igala sa papanag-uban sa Tulumanon. Sa gihapon padayon ka mo nagpaminaw niya ubos nga lagat sa kanginan. Ang ito amigo nga way paglupad. Ang ito amigo nga di na tantong bungoton. Najib Monteracobio, makigoyog ngayon pinangga hangtod na karong untop alas 11 takla. Niining kabuntagon. Kabuntagon kay sunang Hilongos to nining adlaw mga higalang Bernis. Nagmusang adlaw si Manasting trabaho. Adlaw Bernis igsoon ko. Pizza 3 na oy sa buwan mga alas Hulyo. Tuig 2026. Kapitan Danilo Perez, good morning ni Budiha Caps, Barangay Bagong Bayan. Baby Husol, Tagalungsod Drive makakuha anang imo ipanghatag. Kung gusto niya, ako pa ito ni ilibod sa ng barangay. Diha sa ating pagpalayo. Pwede ba ko na magpakolor kaya na may libreng tupi? Hing tubag ang atong barbero. Pagdag tinati. Pasigan ko Ito, pagdag tina. Longos no. Oy. Sa karon
na mga igalang, Hulyo 8, Merkoles, alas 11 sa buntag. No? Magkita ta dito sa Western Gym. Ari ta sa itong hisgutanan, ang gikuha rin ahong bill, pinom katong litra po di ko kubasa. Apiki pong kaadyo, uy. Kaya bisa makunsaon na to, mga igalag, kibat-kibat itong mata, og mao ka sa imong bayranan, mao ka sa imong bayranan, og di ka kabadada, sigurado ka katong maputlan. Usara ba ka solusyon inintanan? Usara ka solusyon inintanan? Aron nga di ka maputlan, imong bayran. Mao na to. Dili ka nimo basolon tong tigputol, di ka makabasol sa nagmando sa nagputol. Tungod kay di mo kahilabtan diha ang mubadzad ka. Aray! Sumagod, habang ko himputlan din yung mga galahing badzad, wa man. Ay uban, baharan mga gala ang mga mamutulay. Luoy lang sa amigo taon, no? Si Idol Mamay Super Piri. Oh. Magbukot-bukot ito snaw. Oh, ang mga pahimungtan. Sugo ra mo yung taon ka na sila, oy. Oh, lagi na, ha? Apikihon bago lang imong kwentador, diyan ang mga mutulay og sato tas budget. No? Usara di solusyon, magkamahal-mahal ang bayranos kurente, usara di solusyon, hindi kabutlan. Bayran. Bayran. Mao ni magpasabot mga igala nga kana ba ang di ta manginano og nganong naunsa kini. Now, ahong gituyo sa pag-abli ang Facebook page sa Lieko 4. Oh, June 18 kini gi publikar nila. Oh, effective power rate. Wa man ni mula ba sa akong feed following mo ta ko ini? Nag-follow mo ta ko ini. Pero mao lagi depende mo guna sa number of clicks, no? Kay bisan pag mag-follow ka og mga kuan, mga page or mga personahe, pero naman ka to dili mulabay sa imong page kini lamang na ang Lieko 4 tag sarap ka to mulabay na ho. Oh. Ang nagsige og labay kanang mga naong ni Dante Marcolita. Alas bigir kita no, mo sig labay. Effective power rate for June 2026. 14 pesos per kilowatt hour. Exclusive about adunay pagtaas sa presyo sa atong kuryente karong buwana nga nagkantidad og 4 pesos na mga zon niya. 3.955555. 4 naman ko na. Ha? 4. Na kay mosukli na tong 5 kadako. Ha? 5 tabos. Na kay mosukli na tong 5 tabos. Ha? Wow! May 2026 rate sa buwan sa Mayo, Gs pa per kilowatt, no? G50 kada kilowatt. Sa Hunyo, ning sulbong mga galangatos 14, hintubog 4. Oh. Hintubog 4 pesos. Increase. Ang rason, ang pasahon ha, di ko magbuot-buot ha. Ang rason sa pagtaas sa presyo sa kuryente tungod kini sa adunay increase sa IEMOP o generation charge. O kini i-remit lang usab ngadto sa generation company. Pass on man no. Pass on. Kanang mulabay ra ba nila ba? No, kay nagpalit ra mo na sila kuryente. O distributor ra man ning Lieko. O ang Lieko 4 wala mo increase sa DSM rate, distribution, supply, and metering. Nga maoy nagpabilin sa panudlanan sa kooperatiba. Sukad sa tuig 2,000 Gs. Wa sila gyud mo increase. Palihog sa pagtan-aw sa detalyado nga presentasyon kung pila ang presyo og asa paingon ang binulan nga gibayran sa kuryente.
ang distribution, supply ug metering DSM charges nga kantidad mao lang ang mosulod sa panudlanan sa Lieco 4 ug kini siya pabilin lamang 2 pesos og 7 centavos per kilowatt sukad pa sa tuig 2000 Gs ug hangtod karon walay increase nga nahitabo sukad aning maong mga katuigan. Alang sa inyong impormasyon, salamat Lieco 4. Oh. Amo ni ang ilang ipasabot ini ang generation charge, ang ilang manghipalitag kuryente, mura gud tindahan pod god, no? Pero tindahan ba? Sila was lang mo increase sa ilang produkto, sa ilang gibaligya. Apan ang ilang gipalitan ning increase man. Sumapugo sila mga higala og kini ang kolekta sa gi-increase sa ilang gipalitan, pero dito padung nila. Dito padung nila. Now, the bottom line ini mga higala, bottom line ini is what nag-anan kay pass on charge malagi ni. Pass on. Gawas nga ato ning pasanon. Gikan man ni sa mga kini bang kuan ba mga planta. Pinalit man itong kuryente, gikan man ni sa mga planta. Ang mga planta nga nagmugna sa kuryente maoy nagpa-increase, maoy nag-increase. Ang atong kooperatiba wa mag-increase. Pero mo nang hinsaka lagi gapon kay ang ila man ang nga magkuwang ang ilang i-remit. Di na sa kapalit otro, brown out, tapirme. Sayod bantag nga kitang tanan nagkaliso dinhi sukad pa sa una kanos abugutan na hayahay. Ginagmalan ta mga higala sa nakalabayang buwan sa mahal kayong gasolina. Mahal kayong nga krudo. Mahal nga enerhiya. Ginagmalan ta pag-ayo. Hingbalik mga higala gamay-gamay og barato ang presyo sa gasolina. Gitangkugo po ta sa hingdako na to mga higalang bayranos kuryente. Usa ra gyud akong hangyo niini, no? Sa taga Lieco 4 kana og ilan ni madunggan, no? Kay lagi matod pa dirian nila kuan man ni. Unsa nga ini? Ang Lieco 4 wala mo increase sa DSM rate, distribution supply and metering og maoy magpabilin sa panudlanan sa kooperatiba. Kooperatiba ni. Ikaw, ako, siya, kita, magdukod o katilingban, party ta ni ini. Kooperatiba man ni. Now, akong hangyo unta ba? For the longest time, dugay na kasi hangyo ni COVID pa. Pwede ba og atong isuspinso una bisag karon ra mga panahon na? Ang kana bang penalty? Hilumos atong lungsod. Ato ra man kahani kooperatiba man kani sa tuba kitan tanan tag-ija ini. Pwede atong isuspenso ang penalty? Kay mura mag atong gisilutan atong mga kagulingon. Pwede tingali, oy. Kay mo sugot kang sa dili mga higala. Labi na karong mga panahon na gawas atong nagsigig dawat mga higalag mga ayuda. Iwalda sa bunang uban. Musuko kay sa dili in town. No? Ako wa magatuko kadawat sukad masukad sa tanang ayuda nga gipasugdahan sa gobyerno. Habay nahagdaw na sa usukad nako wa ka in town. Desa patuloy ko kontro, wa ka ko dawat. Bisag kini na lamang unta may pakonsuelo ba nga isuspenso una ang pagpahamtang og penalty sa mga manilatar pagbayad. Ini mga higalag atong binuwan nga mayronos kuryente. Bisag ka na lang, one time lamang, one time. Kay, pakigdait, makaning ato, no? Ang kooperatiba god ni. Di man ni mamugna ni kooperatiba, mga higalag, way mga membro. Ato ba membro ta? Kausa ta. Sanggat ang tanan. Nganong ato mang pahamtang agsilot at mga kagulingon? Bisag kini rang mga panahon na, no?
Sagdi laman tong uban nga naapil mga higala sa dapoy balaod po. Sa po naghimo ni balaora oy. Naghimo ni balaora nga. Di sa pag-unsa sa mga purpose ha? O sa kuan uban mga nakabenepisyo ini. Pero porbida pod oy. Ni ay mga tao nga para sa kuan ba? Asa lamang igamay nga analogy ha? Oh. Sa tinghatag og ayuda, di ka maapil kay namang kay trabaho, namang kay income, na kay pangitaan. Di ka maapil sa ayuda. Kay nago kay income. Pero pag binuhisay na, apil kas binuhisay kay namang kay trabaho. Ang makaluluoy ba din atong pag subsidize ini mga galang kini ang pag hatag og mga ayuda, subsidize sa ilang mga beronos kurente. Ang makaluluoy nining tanan no? Ang middle class, ang working class. Ngano man? Ang working class dili maapil sa ayuda. Kay ngano man? Doon na siya'y kita. Doon na'y panginabuhian. Doon na'y income. So dili ang ayudahan. Ang ayudahan katong why income. Okay. Sige na lamang. Kasi sahi pa po kita sige na butang sa ingon. Pero inig binuhisay. Apil ka. Kaya naman kay trabaho. Naman kay income. Apil ka. Ako ay trabaho. Ako sabay hatag sa mot na. Ako ay hatag. Iwago ti income. I mean, mauni ang nakapait kay ang nagpasan magud ini ang working class. Ang working class mga igala nga for the longest time matiguang ka na lamang in town og tinrabaho. Ambot o mamilyonaryo baka ka. Ha? Ultimo ra kang empleyado. Bisan mag imong pupuson ang 24 oras sa kaadlaw pagtrabaho. Kapoy na makabot tag milyon. O ordinaryo ra kang rank and file. Tila no? Maura ka to niya nga ako laging hangdo nga poslan man nga watay apil. Watay apil sa ayuda. Apan sa binuhisay apil ta. Ang working class, maman nagbagus na rin. Lamang mo ni mo budget mahilas binuwan nga mayroon nun. Internet, tubig, kurente. Hangdo lang po ng aho, no? Di good po yun da. Hangdo naman niya po yun. Dito naman, no? Hangdo naman niya. Pwede ato isuspenso sa kaniyot kining penalty. Kay, tanawag ko na penalty. Hapdos ba sa ng penalty, ha? Pila na nakakilo bugas, oy. Ha? Klaro-klaro istorya ba? Pila na nakakilo nga bugas, mga igala ka ng penalty, be? Kining aho, ahinti man is penalty. Ako'y moabot na ilang 200, 300 sa penalty. Pila na kilong bugas. Adobo na mga doon na, oh. Pagkatalit ng adobo, anak. Kana kung musabot ba ang tagaliko for sa kinamag-an ba nato ba nga maointay na baga ba nining nagka-lisod na to mga higalang kahimtang kay wa pa ta mahuwasi ining atong bigong pampasan nga mga nagmahal nga palitonon. Kay tinuod ni os-os mga higalang presyo sa kini ang gasolina. Pero tangkugo mo tagbalik nining kurente. Natural, ang dili magkabayad, putlan doon gansod. No. Pero kini lagi lamang penalty kay di mahog, maksud di magkabayad kay wa ka kasibo sa imong meron nun. Aga kator ko yung hangzo, ginagmay ra kuan. Atong tagmadunggan. Mato i-considerar po nila ba? Na o trabago ning ato no kay pastilan
Pagdawat lagi na ho iring bila lagi pa. Natog ko gikan pagdawat na po bila nawa ang duka oy. Aray! Wa ang duka. Limang kag murag katuohan dili no. Pagkaingon ko di man tili ni aho bigas man ni. Pero diri kong building nga ako ra mo ko pinakadako. Kumalain. Di na tingali ka to sakit na sa liko por kanang pagsuspenso o nas penalty oy, no? Kay anyway, pag atong gibayad ba gila sibo mo na silang gisitar. Oo. Kanang penalty silot man nas mga ligoy mabadad pero kung lagi karon ato sa tingaling sabton gamay. No? Madon tang mo sabot mo sila, no? One time lang gud, one time. Oy, alas 11 na. Oh, wa tay igo mga galang panahon. Doon na po tayo dagang isgutan. Sao na pikir sa oras. Sige lang, padayon tayo ni ugma pohon. Oh, adlaw man sa padu ugma pero why relax ni. Wa tay relax ugma ha. Why relax. Pang dinag kong tao gyud mo isgutan ugma. Dalawa tayo igaw mga hilang oras. Hinahinat yung nagoy-doy. Sangan kay Sonas kinibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa Tupinanggaon, manggihon-hunaon ng pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan, ngamahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung boss galagad sa kanginan, ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga di na tantong bungoton. Najib Montirag Obyo manamilitong moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kada ko nili pangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy! Dagang salamat sa inyong pagtubay! Adto na sila! Maado good morning Hilongos! Soar high! Hilungos atong lungsod. Bodies of water on a gale is streaming, our homeland early smiling. Their talents are now showing, no longer hiding inside the shells, like birds freely flying. Due to your example, support and encouragement, town stars to shine like a sunrise in the sky, surroundings are